Kaning gihisgutan nga si Solomon og si Jonas or Jonas, mga inila kayo ni nga tao tungod kay naa sila'y mga espesyal nga gasa. Si Solomon, ang iyang pagka-bright, ang iyang pagka lawom o kaalam nga way makatupong. Si Jonas or Jonas, usa ka propeta nga duna sad siya'y talagsaon nga pagsulti, pagpamulong nga nakapatandog sa taga Ninibe, apil na gani ang hari sa Ninibe natandog og naghinulsol sa ilang mga sala. Pero matod pa ni Kristo, duna pay labaw ni Solomon, duna say labaw pa kay kang Jonas. Kinsa maning labaw pa nila? Kinsa man? Si Jesus. Karon, og kamoy papilion, hay may mas labaw, si Jesus o ang inyong kaugalingon? Kinsa? Ah, labaw si Jesus. Kinsa mang pulong ang inyong sundon, ang pulong ni Jesus o ang pulong sa inyong kaugalingon? So, og moingon si Jesus nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala niya, ang imong kaugalingon moingon patagma na kay katulo na na gibalik, kinsa may imong sundon? Ah? No, na. Usa na lang kabuk ni tubag. His. Wa na san malahos kay hiso, hiso. Mao na, may ang atong utok maayo kaayong mosulti nga sundo nato ang Ginoo, pero inig abot na sa aktual, naa moso dayon ang atong pagduda. Mao na mahimo gitang dautan tungod kay dili naman ta motuo sa pulong sa Ginoo. Magsige na tagpangayo og milagro aron mapruibahan nga ang Ginoo gyoy nagbuot. Mura bag i-challenge nato ang Ginoo ba nga kung tinuod na, Lord, nga ang imong pulong maayo, milagrohin ning akong bana nga mobiya ni siyang kabit. Ingon man ka nga pasayloon, akong pasayloon ang akong bana nya hinaot unta nga mobiya ni siyang kabit nya, kay sige kag pasaylo, niabot naman lag 3 ka tuig, nangabit naman hinuog lain, moingon ka, "Ah, di na ni mada, Lord, sobra na ni. Wa man ko nimo paminawa, wa man ko nimo tubaga." Ah, di ba? Nya unsa man, sakto nang imong analysis o dili? Ha, wa man yun, wa man mausab. Imo naman untang gipasaylo, imong gisabot, pero wa man mausab ni. Grabe naman noon. Unsa man, pasabot ba nga ang Ginoo wa ma minaw nimo? Ha, naminaw oy, pero ikaw maoy wa maminaw, ikaw maoy wa mo sunod, kay ikaw nagpasaylo ka sa imong bana or sa imong anak or sa imong asawa or ni kinsa diha nga duna kay pangandoy nga matuman ang imong gusto nga mag-usab siya. Di man na mo'y gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo mo pasaylo ganita, way limit. Mausab man siya sa dili, di na na mo'y isyo. Ang isyo, makapasaylo ba kaniya? Kay ang sugo sa Ginoo, pasayloa ang nakasala nimo. Kanara, diha ra ka kutob. Nya hain man diha ang gahom sa Ginoo molihok? Asa man? Dili sa pagkausab sa imong gipasaylo. Kung dili, naa nimo nga dili na ka pulan, dili na ka kapuyon nga magsigig pasaylo. Kana maoy dako kayong grasya. Ginoo, 30 na katuig kong nagsigig pasaylo aning akong bana or niining akong asawa or ining akong ugangan. Salamat sa gasa sa pagpasaylo." O, ana, wa gyud mausab ang mga animal dagko ni grabe na noon. Salamat nga bisag ni grabe sila, naa lang gyapon ko'y kusog og kadasig sa pagpasaylo, pagkanindot ani Lord. O, ana, di ba? Ah, saan? Okay na ninyo? Ginoo, dugay-dugay na gyud kong sigig pasaylo og antos aning akong anak nga purti na gyung adika sa drugas, musuyop pa gyud, mangawat pa gyud, mangilad pa gyud. Salamat, Ginoo, nga hangtod karon kamao pa kong muhigugma niya isip akong anak. Bisag sakit kay para nako, uwaw pa gyud kay para nako, kay hasta amo mga silingan gipang-ilad na, gipangkawata na. Salamat, Ginoo, nga kamao lang yapon kong muhigugma sa akong anak isip akong anak. Oh, di ba? Ayaw na pangandoy, usba na intawon siya, Ginoo. Ginoo intawon. Mausab unta. Mubiya unta siya siyang bisyo. Nya kundi man gyud mobiya. Nganong wa man ka maminaw nako, Lord, nga purti man ta nakong sunod sa imong pulong. Gasigi man ta kog pasaylo ani, gasigi man ta kog higugma ani. Nganong wa man nimo na usba siya? Ni grabe naman noon ni. Wa jud ka maluoy nako, Lord. Ah, mao man ay atong kabuang. Gilingi imong tupad. Ing na sugod karon, di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Ing na. Na di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Unsa na may atong pangandoyon? Nga makapadayon tagtuman sa iyang sugo bisan pag wa na tay nakita nga nindot nga resulta. Ako baya, usahay mo ra kog mapulaan og sigig baligyag slot. Bitaw kay pras karon perti nang daghana na tog bayronon sa ato dinhing finishing touches sa kumbinto. Perti na yung daghana gasapaw-sapaw ba, perti daghana kay lima go na kabuk atong contractor diha. Nya pulos maningil. Wa naman tay kwarta. Ingon ko, "Ginoo in town, kung imo lang untang hikapon ning kasing-kasing aning akong mga viewers, mopalit na tag sa ka-slot karong adlawa, hurot magid unta nig dritso. Nganong wa pa man gini sila mamalit, Lord?" Ana, mana ko usahay kapoy naman kay pamaligya, wa man gyapoy mamalit. Nya mo remind sa akong Ginoo, ayaw na lang pagsigig ingon diha nga wa mo palit. Ang importante, di ka mauwaw, magpabaga ng imong naong sa siging baligyag slot bisag hapit wa na imo palit. Oh, inana. So mo na una. Ya, madasig na sa ko, "Lord, bitaw no, salamat kayo ha nga hangtod karon baga pa gyud kog naong ug wa pa gyud ko ma-discourage sa siging baligyag slot." Nya ikaduha, unsay gisultis Ginoo nako kada nako pananghid niya or kada nako ba pakig-istorya niya bahin ani, kay bugat-bugat ba ya gatuo mo gaan dili ay bugat-bugat sad niya. Maingon din Ginoo, i-appreciate pod ang namalit. No, mo na ako dyan ang i-announce ang update sa atong slots, no. Bahala na lang tay ang increase, basta na agi increase ang atong SBF dag para ra ba ni sa atong kumbinto. No, atong pasalamatan ang Ginoo kay niabot ng atong halin og 11,397 ka slots. Oh, pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Yeah. Bisag usa lang kabuok mo palit, pasabot na agyoy epekto. Pero kung magdungan sad mo pabalit tanan, kay gaabot naman ning atong bayronon og na mo'y kasing-kasing, pila ra may paghatag og 500 god, 500 pesos, di man tingali kay na bugat. Nya muhatag ka karon, hatag na sad ka sunod buwan or sunod semana, gamay ra jud kay nang 500 pesos. Magdungan tang tanan, pila naman ni akong subscriber sa YouTube? 183,000. Manghatag lang ning tanan og tag 500, bisag katunga lang aning 183, kaning napa may 48,603 ka slots sa SBF dag. Uy, wa na oy, perting huruta ni. No? Gilingi imong tupad na na kay 500 sa inyo. Ing na ba? Ing na kay 500. Ana, nya moingon gani siya. Ay, ayaw pamakaksad, na kay 500. Eh, kanaa siya ipalit. Ana, no? Wagi klaro. Pila ra. Pero mo lagi na ang milagro dili diha sa katumanan sa atong gipangandoy. Ang milagro naa sa atong kadasig sa pagpadayon pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya kay gisugo man kog pamaligya, sige kog pamaligya. Nya simba ko oroy, eh, simba ko naman. Kung pananglitan mukalit ron og pamalit mong tanan nga inig kaugma mahurot na ning 48,603, unsa may akong isulti? Unsa may akong isulti? Dili ko moingon, "Salamat, Ginoo." Unsa may akong isulti? "Lord, dalaygon ka kay imong gitandog ang mga kasing-kasing sa mga tao ug karon silang tanan pwede na silang mga matay." Bitaw. Kaya nga naman, nagsunod na sad sila sa imong pulong. Nagsunod na ba? Wa na magsunod sa pulong sa kalibutan nga nag-ingon, ayaw gyud pagsigig hatag, alkansi kana. Ana, no? Mo man ay pulong sa kalibutan, alkansi kana, magsikag hatag. Pasagdain na si Siano diha. Oh, nga hiwi ng iyang baba sig pamalit anang slot. Istorya bitaw mi ni nilang gahapon, nag-retreat man mi. Nindot kayo ang among retreat master, si Bishop Dael, no, sa Tandag. Very holy, very kana ganing deep rooted sa faith ug sa love sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Mo nang nindot kayo among recollection gahapon. Yan, nag-istorya mi nilang Bishop Ruben, Bishop Midifel og ni Archbishop Palma. Nya ingon dayon si Bishop Ruben Labajo, "Archbishop, nihangyo na sad ming Padersiano nga magpatabang mis kapilinya." Nako, ingon sa ko, "Archbishop, di pa ko motabang karon kay napakoy daghang slot sa kana ganing kuan, kaning kumbinto og sa parokya." Ingon sa Bishop Ruben, "Willing to wait raman mi, Bishop." Ana, ingon des Bishop Archbishop Palma, believe bitaw ko aning siyano kay daghan gini siyag mga followers nga kusog kayo manghatag. Nga inihonghong sa kong Archbishop, "Bitaw, Bishop, mura magnihinay karon." Sabi, mayo, mayo kayo. Mo nang ang atong gibuhat dinhi, makalipay sa atong mga leaders sa simbahan. Nindot, no? Makalipay. Yeah. Ingon sa tos Archbishop gahapon nga kana ganing ganahan kay ko sa imong gipasabot atong kuan katong ba about aning sana pecunda supplicans ba to, kanang pag blessing ba aning katong ingong ang Santo Papa nga blessingan ang mga irregular nga mga union, blessingan siya. Nindot kay ito imong pagpasabot ato nga dili na siya sacrament, sacramental na siya. Nya gugma na sa usa ka inahan ngadto sa iyang pinanggang anak nga buangon. Oh, inana ba? So, mga ako may sad ni kay kani lagi motuman ta sugo sa Ginoo, wa may epekto tingali dayon, pero do na gyud nindot nga impact nga ikahatag hastang ato mga leaders malipay pod sila kaysa ang akong gibuhat dinhi makapasubo sa akong atong mga leader sa simbahan. Mo na kita ug motuman ta sa sugo sa Ginoo, makapalipay sa leaders, makapatandog pagyud. Mo na ang mga tao sa Ninibe, sa dihang naminaw sila sa pulong ni Jonas ug nagbuhat na sila, hasta ang ilang hari natandog og ni usab sad, ni tahod sad sa pulong sa propeta nga si Jonas. Munang di na ta magsigpangandoy nga mga usab ng atong mga isig katao. Usbo nato una ang atong kaugalingon. Kana bitang panultihon, "Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing." Mao man na pinakapaboritong pulong panahon sa Kwaresma. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength nga slot, DCHS, para sa atong Holy Week o sa atong fiesta nga celebration, nahalina na po tag 865 ka slots. Oh, pakpak na sad. Anaa pay 29,135 ka slots nga available. Tag 200 pesos ra ni. Nya do naman ni 22 slot challenge nga tag 4,400. Anaa na sad tay nadawat nga napo or 10 ka 22 slot challenge. Ah, pakpak na sad. Salamat kayo. Naa tay gamay nga kuan, update sa atong kwintada sa atong CTO funds. Ang total nato nga CTO nga nadawat katong Christ Transforming Union for allocation ni para sa kuan, housing, para sa pagpa ayo mga balay is 4,463,472 pesos. Nya so far sa 50 ka balay nga atong na paayo or natukod, ang gasto ana tanan apil ng labor, 2,262,047 pesos and 60 centavos. Ug ato siyang i-divide by 50, na ani siya mga 40 kapin, mga 45,000 ang average kada balay. So nilapas siya sa atong gitarget nga 30,000 unta to kada balay. Nahimong 45. Unya, ang nahibili na lang natong pundo, 2,201,424. Gi-divide din ako siya og 140 man ning atong ayuhonon, 90 pa ang atong kanini ang kuwang kay 50 man. So mahug na lang nig tag 25,000, oh, 25 ba? Oh, mga inana kada balay atong budget. Ambot makaabot ba ka 140 hinon, mga parts parts naman lang to, dili naman gyud kanang kompletong balay, murag gamay naman lang tingali ang atong ayuhonon nga kanang gitawag na to ground zero. Pero kining atong gibuhat, dako na kay ni siyag impact sa mga tao nga nakatagamtam niini. Di man gyud nato ma-estimate yun exactly, pero pagkanindot sa atong gibuhat. Mao na dili importante nga matuman gyud ang atong gusto, ang importante duna tay pag makanunayong pagtuman. Mao na ako dinhi, lipay ko nga namalit mog slots, pero musulti sa ko ninyo, we need immediate funds karon tungod aning atong kumbinto. Nindot na kay atong kumbinto, no? Hapit na gyud mahuman. Nindot ba tanawon o bati? Oy, sus, kanindot sa atong kumbinto tanawon, pero nindot sa kaig bayron, no, no? Sige lang. Ah, total gidapat man na nato tanan diha. Unya padayon lang ta. Ang ato sad nga DSAP, katong investment slot, open pa siya. So kung doon na mo diha yung mga gustong i-invest nga tag 500,000 pesos man ni per slot, ihatod lang po diri kay magamit gina nato ug ato sad mong ulian nga dunay 25% per annum nga interest rate. Maghinatagay lang ta, maginambitay ta, kay pulos man ta nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pag-alagad sa simbahan, alagad sa atong katilingban. Pulos gini siya makahatag og kalipay, dili panag-away. Makahatag ni katagbawan, dili kahawang sa atong pagbati. Kung musunod lang kita sa Ginoo. So kamo na ay inyong 500 o 200, hala, i-remit din na dinhi immediately. Ayaw unya-unya kay basig muhupas. Unya ato nang gamiton para sa Ginoo. Og siguro kita nga bugtian sad na sa Ginoo ug way sukod nga panalangin, kalipay ug kabalaan sa atong kinabuhi. Manindog ta, mga buutan.